series, A Journey to a Healthier Life. Sa dili pa kita magpadayon, bago po tayo magpatuloy, natay daghan nga mga nagatanaw, nagasunod sa ato nga serye niining panahon na. Gusto na ko i-greet ang atong mga viewers sa online, ang atong mga viewers sa Facebook, sa YouTube, bisan asa mong dapita sa tibuok kalibutan. We would like to thank you sa inyohang pagtanaw, sa inyohang pagsunod, pag-share niining ato nga broadcast. Gusto sab nako nga i-greet. Karon nagatanaw sila, nagtapok sila, nagkasama-sama po sila sa isang lugar. Yung mga miyembro ng Phase 8 Rooftop SDA Church sa North Fairview, Quezon City. Welcome sa ating pag-aaral ngayong gabi. Ganon din po yung mga taga Pasig City, si Josariana Boncas. Salamat sa inyong panunood at welcome po sa ating pag-aaral ngayong gabi. And I would like also to greet ang tanan nga mga members sa Adventist Church sa whole Mindanao, sa South Philippine Union Conference Territory. Apil na ang mga members sa Visayas, sa Central Philippines, o ang sa North Philippines. Alam po namin na marami pong nanunood, marami pong sumusubaybay sa ating broadcast dyan sa Luzon. And I would like also to greet ang tanan nga mga Hope Radio sa tibuok nga Mindanao. Sugda nato ang atong Hope Radio sa Tangub City, sa Iligan City, ang atong Hope Radio sa Butuan City, sa Mati, and sa Tagum City, also in Davao City, o sa General Santos City. Apil na ang sa Digos sa SPAC, and ang Hope Radio sa Mountain View College. O tingali kung doon ako inalimtan, tanan-tanan nga Hope Radio. We would like to thank you for hooking up sa toang Hope Channel South Philippines. Gusto sab na kong i-greet. Doon na tayo sa commercial radio nga FM radio nga nag-hook up usab ka nato gikan ni sa Hingoog City ang 99.3 Like Radio. Salamat sa inyohang pakiguban kanamo samtang kita nagatuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magapadayon sa ato nga tema karong gabi, I would like to give you an update. Kining gitawag nato nga COVID-19 update karong gabi. Una, according to the Department of Health, ana natay kaso karon adlaw as of 4 p.m. 2,084 na mga kapaglaom ang mga kaso sa COVID-19. O kining out of this 2,084, ana atay reported nga new cases of recoveries. Praise the Lord. So total, 7 nga new recoveries, o ang total na nga naka-recover is 49 na mga kapaglaom. O doon na puntay, kini usa ka makasusubong butang. We are so sorry for the families nga na-involved ni ini, nga atay nadugang additional nga 10 additional death. Nga karon naghatag na og total number of deaths as of now, March 31, as of 4 p.m., ana-anatay 88 nga mga namatay. We are sorry for that and condolence sa mga familia. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, karong gabi ang ato nga tema, ako ning giuluhan, the anti-COVID-19 diet, especially for you. So kung atong tanawon, unsa man kining pagkaon nga makatabang, nga malikay ta sa epekto niini nga balatian, anti-COVID diet. Kung magingon ta og diet, magisgot ganita og diet. Ang atong mahunahunaan mao ang nutrisyon. So sama sa atong natun-an sa miaging mga gabii, like what we have learned in the past, that the Lord made us. Ang Dios mo'y nagbuhat nato. Og siya'y naghatag og
prescription kung unsay angay nga imong kaunon ug angay na kong kaunon. Siya may naghatag og manual. Siya may naghatag nato og mga pamaagi. Unsay dapat natong buhaton ug unsay dapat nato nga dili buhaton. So aron nga makita nato what is really God's plan for you and me. What is the diet that God prescribed for you aron malikay ta, maiwasan natin ang mga sakit. Malikay ta sa mga balatian. Balik ta dito sa Genesis. Ang una nga libro sa balaan nga kasulatan. The book of Genesis in chapter 1, nagaingon, God said, "See, I have given you every herb that yields seeds, which is on the face of the earth, and every tree whose fruit yields seeds, to you it shall be for food." So makita nato mga kaigsuunan, nga bisan pa niini nga panahon, just or right after God created man and put him the Garden of Eden, God prescribed a diet for them. Ang Dios naghatag na daan og unsay angay kaunon sa tao. Kung atong tan-awon, Adam and Eve were instructed to eat fruits, grains, nuts. And God instructed them to eat vegetables. You may eat the herbs of the field. That is Genesis chapter 3, verse 18. Tanawon ninyo niini nga chapter. Sa chapter 3, this is the chapter nga nagpahibalo ka nato mga kapaglaom nga ang tao nahunog na sa pagpakasala. And we know, sa atong pagtuon sa first night, nga sa diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala, niabot ang kamatayon, niabot ang balatian, niabot ang tanan nato nga mga problema, mga kasakit nga naa sa ato kalibutan karon. Ug gihatag sa Dios in Genesis chapter 3 verse 18, gihatag sa Dios ang mga vegetables. Gihatag sa Dios niini nga mga pagkaon because God knows nga kini nga mga pagkaon makatabang ni sa pag-prevent sa epekto sa sala sa imo ug sa akong kinabuhi. Hinumduman nato mga kaigsunan. These were the original dietary plans for those living up to the time of the flood. Hangtod ra na dito sa panahon sa lunok. Kung ating titignan, kung ato ning tan-awon mga kaigsuunan, pag-abot diha sa lunok, ang tao limited man ang iyahang makaon. Kaya nga naman, mahurot man katong dala ni Noah sa arka. O ang Diyos nagingon, after the flood, naibalo ang Ginoo. Hinumduman ninyo, 40 days and 40 nights, nag-ulan. O ang tibuok yuta is all under water for 150 days. That is 5 months. Walang makaon. Walay makaon, walay gulay, walay prutas, tanan wala nga mga pagkaon nga gikan sa tanom. Ug makit-an nato how wonderful and how loving our God is. So ingon ang Ginoo niya, karon kay wala mo mo'y makaon, I will modify the diet that I have given in Genesis or in the Garden of Eden. So ang gihimo sa Dios, naghatag siya mga emergency nga mga pagkaon. Unsa man ni siya? It is recorded in the book of Leviticus chapter 11 and Deuteronomy chapter 4 verse 3 to 21. God allowed at this time eating of meat. However, bantayan nato ni mga kapaglaom. However, God also designated the healthiest variety of animal for consumption. Dili tungod kay gitugot sa Ginoo, pagusto na lang tag-unsay atong kaunon. Ato ning tagsatagsahon unya.
Apan gusto na ko nga makita na to, kung unsa man ang life expectancy sa mga tao before the flood. Kung inyong tanawon, before the flood, ang life expectancy sa mga tao, gikan kang Adan, hangtod didto kang Noah, makita nato nga almost all of them, halos silang tanan, ang ilahang edad moabot og 900 years. Naga-imagine ko mga kapaglaom, unsa kay klase sa kinabuhi kanang makaabot ta ni anang idara 900 years. Karon gani maglisod gani tag-abot og 100. That's why the government is offering 100,000 for people who reach 100 years of age. Kay gusto nila nga mutaas-taas pod ang ato nga kinabuhi. But after the flood, kanus agi introduce ang pagkaon og meat just before the flood or during the flood. After the flood, tanawon na to o tignan po natin kung ano na ngayon ang itsura ng life expectancy ng mga tao. Tignan po ninyo sa ating screen. The life expectancy after the flood. Si Noah is more than 900 years. Ang kanyang anak na si Shem, more than 500 lang. Hindi na siya nakaabot ng 600. And it goes down and down and down na pag-abot doon kay Moses. Pagdating kang Moses, mga kapaglaom, ang iyahang edad is only 120 years old. The big question in mind is, posible ba kaha? Posible po ba na ang dahilan kung bakit naging mababa na, kumunti na ang edad ng tao is because sa pagkain nila ng karne? You try to think about it. Is it possible? Posible ba kaha, mga kapaglaom, nga ang hinungdan sa pagnaog sa edad sa tao, tungod silahang pagkaon ug unod? Kung ako inyong pangutanon, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga kapaglaom, moingog yung ko nga, dakog yung posibilidad. Tanawon ninyo ang COVID-19. Manigikan, sumala pa sa ilaha nga, gipublish, mga kaigsuunan. Nigikan ni sa mananap. Giun sa pag-abot sa tao. Tungod kay ang tao mukaon ni ini nga mga mananap. At tumo sa Wuhan, China. Mga exotic food ang ginakaon. Muna hinungdan, mga kaigsunan, nga kung ang tao nagpabilin lang unta sa instruction sa Ginoo, nga mukaon taani in times of emergency, pwede ta mukaon na ni. Pero kung naapay mga pagkaon nga gikan sa tanom, mora na atong kaunon, malikay ta niini nga mga palatian. Wala unta ni abot ning COVID-19. Kung ang tao wala mukaon anang mga pagkaon nga ginadili sa Ginoo. Tanawon na to ang basic food components. Kung atong tanawon ang basic food components, upatra ni sila. Macronutrients, naa din ha ang atong carbohydrates, naa din ha ang atong protein, ug naa na diha ang ato ang fats. Ikaduha mao ang atong gitawag nga micronutrients, nga diin nabutang ang atong vitamins and minerals. Ang ikatulo, nga kini most of the time, kadaghanan nga panahon, neglected ni nga component sa to ang pagkaon. Kani gitawag na to nga fiber. Ngano nga niingon kog neglected? Tungod kay ang mga tao, wa na sila nagtagad ni ini. Ngano nga wala sila nagtagad? It is because ang mga tao karon, labi na kining mga batanon, labi na kining mga young people, kining mga bata, mga new generation, they don't even eat vegetables, foods from plants. And I would like to tell you, ang fiber ay manggagaling lang sa mga pagkain na mula sa tanim. Fiber comes only from plant food. Wala yan sa karne, wala yan sa isda. And, ang isang component, kining tinatawag po natin na phytochemicals. Gusto na ko ni tagaan og pagtagad.
Bibigyan po natin ng mas mahabang panahon itong tinatawag nating phytochemicals. But before we go further on the phytochemicals, gusto na ko nga ato ning basahon, kinigisulat sa usa ka magsusulat. Kinigi kani sa libro nga Counsels on Diet and Food, nga nagaingon, grains, fruits, nuts, and vegetable constitute the diet chosen for us by our Creator. Kinsay nagpili? By our Creator. This food, prepared in a simple and natural a manner as possible, unsay klaseng preparation? Simple, natural, dili process, are the most healthful and nourishing. Ingon pa niya dinhi, they impart a strength, a power of endurance, and a vigor of intellect that are not afforded by what? By more complex and stimulating diet. Itong mga complex, kining mga complex ug stimulating diet, aha nato ni makitaan nato ni siya diha sa mga fast foods. They are all stimulating diet. So the question is, ang pangutana, what is in your plate? Kung sa Pilipino pa, ang ating pinggang Pinoy, ano pong laman yung ating pinggan? Ano po yung ating kinakain? Ito po yung itinuturo sa mga bata. Mo yung ginatudlo sa mga bata sa eskwelahan. Go, grow, and glow. Kung titignan po natin, kung ato ni tanawon mga kaigsuunan, 1/2 of the plate is dedicated for fruits and vegetable. 1/4 is for rice, and another 1/4 is for protein food. Kung atong tanawon mga kaigsuunan, mga kapaglaom, these are the food that God prescribed for you and me. Mauning pagkaon nga makahatag og maayong panlawas. Mauning pagkaon nga makahatag kanatog kusog nga gihatag sa Dios nga nagbuhat kanato. Ang pangutana is, why are fruits and vegetable, they have protective against diseases? Because they are rich in nutrients that protect from several degenerative diseases like folate and vitamin K, potassium, magnesium, especially dietary fiber, etc. They also contain antioxidants, vitamin and provitamin like vitamin D, vitamin C and E, beta-carotene, and they contain phytochemicals which confer additional health benefit. The question is, ang pangutana, what is phytochemicals? Tingali na dunggan na ninyo ni sa mga tao nga nagapromote og mga supplements. Magisgot na sila og antioxidant, free radicals, o phytochemicals. Sa maning phytochemicals? Ang phytochemicals, nagikan kini sa duha ka pulong. Ang phyto means plant, and you know what is chemical. Kung atong tanawon, phytochemicals are biologically active substances that give plants what? Their color, give plants their flavor, and give plants their ability to resist disease. So mo ni ang gihatag sa Dios, gibutang na sa Dios diha sa mga tanom nga gusto sa Dios, ikaw ug ako ato ning kaunon. Ato ning ikonsumo. Kung atong tanawon mga kaigsunan, phytochemicals are substances that provide disease prevention or protective properties when consumed. So kung ato ning ikonsumo, kung ato ning kaunon, muhatag ni kanato mga kaigsuunan og protection. Mo prevent ni siya sa mga viral infection ug unsa pa nga mga infection dinha. So atong tananon unsa maning mga phytochemicals? Phytochemicals are colorful. Nagkadaiya, klase-klase nga color sa ato nga mga pagkaon. Sugdan nato pananglit. Ang pagkaon nga color red. So may naa sa color red. Color red naa siya lycopene. Mga lalaki nga nag-edad og 40 pataas. It is protective against prostate and other cancer. So kung naa kay nag-edad na kag 40 pataas,
Dugang-dugangan ni mo kaon og pula nga mga pagkaon. They have also anthocyanins. Nga kining anthocyanins, mao ning ginatawag nato nga antioxidant property. Wingon tag unsa man ang antioxidant? Mao ning simple illustration nako sa antioxidant. The simple illustration is, kini bitaw wingon ta nga ang puthaw o ang bakal, kung dili nato na siya pinturahan, mataya man na siya. So ang ginahimo nato is ginapinturahan nato og anti-rust. Kaning anti-rust mao ning antioxidant. Mao sab ning atong lawas kinahanglan pinturahan nato apan dili pintura nga mapalit sa hardware, kundi pintura sa nagkadaiya nga kolor sa mga pagkaon. Niya pa, yellow ug orange naa ni carotenoids, naa ni bioflavonoids, etc. etc. Naapoy kining puti, tangerine ug brown, labi na kining gitawag nato nga allicin family. Sa garlic and onion, kini sila maoy antibacterial, antifungal, antiparasitic, and antithrombotic. Pinakadaghan nga kolor nga makita nato mao ang green. Na dinha ang lutein, mo protection na sa tuang mata gikan sa macular degeneration and cataract formation. Napod ni siya anti-carcinogenic nga indoles. Niya po'y purple ug blue. Anthocyanins na antioxidant gihapon na siya, maugsad ang phenolics. So ang recommendation kanato mga kapaglaom mao ang ato ning kaunon ang tanan nga color. Kung magluto kita, magprepara kitag pagkaon nga anti-COVID diet, it must be rainbow color. Ato ning sagol-sagolon dili lang isa ka kolor. Ato gining isagol ang tanan. Kaya kung makita nato daghan pa nig benefit, it reduce the risk of cardiovascular disease, inhibit cancer development, stimulate your immune system against COVID-19, antioxidant activity, prevent bad cholesterol oxidation, lycopene, a carotenoid found in tomatoes may protect against prostate cancer, and lutein, sama sa akong gisulti kaganiha, makatabang ni sa atong mga mata. Niya pa, it inhibits the formation of blood clots. It is anti-inflammatory, reduce dietary cholesterol absorption, extend the activity of vitamin C, and this is anti-tumor, anti-allergenic, and antiviral. So kung pangutana nato karon, aha man nato ni makita ang daghan nga mga phytochemicals sa tanom. Sumala pa sa ilaha nga research, nakaplagan na lang nga the greater amount are concentrated in the immature organ of the plant. Aha man ang immature organ, naana sa udlot. Naana sa udlot, sa tumoy, skin of fruits, and ripe fruits. Daghan na sila og phytochemicals. So balikan nato ang emergency food nga gihatag sa Dios. Nga makita sa Leviticus 11 and Deuteronomy 14. Hinumduman nato nga ang Dios nagingon, do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God, and you are not your own, because you were bought with a price. Therefore, glorify God in your body. So whether you eat, or drink, or whatever you do all to the glory of God. Ang God's prescription nga pagkaon, kining mga butanga. Balikan nato sa panahon ni Noah. Kay didto man ni nagsugod. Sa panahon ni Noah, ang nagsunod ngayang mga kabataan, nagsugod nagubos ang ilahang mga edad, sumala sa atong nakit-an gaganiha. Ang Dios nagingon, sa wapa siya ni Saka sa maong arka, ni marcha ang mga mananap, ug ang Dios nagingon kang Noah, you shall take with you 7, each of every clean animal, a male, and his female. 7 each. So, 7 kaparisan ang gingon sa Ginoo. So, dahil clean animals. Og naapoy unclean. Kining mga unclean, ingon sa Ginoo, 2 of animals that are unclean. Sa unclean, duhara, bayi og laki. So, kung makita nato din sa atong screen, sa illustration, makita nato ang mga clean animal, 7 kapuok. Samantalang ang mga unclean, duha ra gyud ka buok.
And it shall be, ingon sa Ginoo, Leviticus chapter 3 verse 17, and it shall be a perpetual statute for your generation throughout your dwelling, that ye eat neither fat or blood. Ngano nga daghang problema karon? Hypertension, heart attack and stroke. Tungod kay ang mga tao ganahan naman mukaon og tambok. Ganahan na bisan gani dugo kaunon. Ang Dios nagingon, this is a perpetual statute. Mao ni ang gihatag sa Dios nga giya. Original nga pagkaon niya gikan sa tanom. Apa nang yawa doon na siya counterfeit. Moingon nang yawa, hatuo muna ana. Maniwala kayo diyan. Masarap ito, sabi ng kaaway. A diet that includes unclean meat. Mao na nga ang mga tao karon bisan unsa na lay kaunon. At tumog Thailand, bisan gani ok kaunon, yung ipis, kinakain, exotic food. Ingon ang Ginoo, speak to the children of Israel, saying, these are the animals which you may eat among all the animals that are on the earth. Unsa man ni sila? Among the animals, whatever divides the hoof, having cloven hooves, and chewing the cud, that you may eat. Tatlo ang ilhanan. Unsa man na siya? Divides the hoof, having cloven hooves, and chewing the cud. Nevertheless, ani ay mga mananap that chew the cud or have cloven hooves, you shall not eat such as this. Number 1, camel. O guban pa din ha, ginumerate mga kaigsunan, etc., etc. Ang ani. Deuteronomy 14 verse 7 and 8. Also, the swine is unclean for you. Kaklaro mga kaigsunan ha? The swine is unclean for you because it has cloven hooves, yet does not chew the cud. You shall not eat their flesh or touch their dead carcasses. Ang isa ka tao nga high blood or hypertensive, sulayan ni mo adtog doktor. Ang unag yung ibawal sa imuha, ayaw kaon og baboy. Because the doctor knows that it's not good for our health. Muna gisaad sa Ginoo, muna gihatag sa Dios kanimo o kanako. Nga dili gyud nato na tandugon. Adto ta sa naa sa tubig, sa mga isda. Ingon pa niya dinhi, this you may eat of all that are in the water. Whatever in the water that has fins and scales. Kung sa mananap na ay tulo ka ilhanan, dinhi sa isda na ay duha. And by the way, ang tulo ka ilhanan kinahanglan presente ni sa mananap. Mausab ni sa isda, duha ang ilhanan. Sa maning duha, anaa siya'y scale, ug naa siya'y fins. Naa siya'y himbis, ug naa siya'y kapay. So makita nato dinhi mga kaigsunan, nagikinahanglan nga naa gid ning duha. Whether in the sea or in the river, that you may eat. Bisan asa na siya, naaman na siya sa dagat, o naaman siya sa suba, parat man na siya, o dili parat, o tabang, bisan unsang naa diha sa tubig, mauragyan na ilhanan, naa siya'y kapay, o naa siya'y himbis. But, ingon pa niya dinhi, all in the seas, or in the river, that do not have fins and scale, all that move in the water, or any living thing which is in the water, they are an abomination to you. Mahugaw sila alang kaninyo. So muna'y angay nato nga bantayan. And those are the food nga naghatag nato balatian. Ang original nga pagkaon, muna'y pagkaon nga gihatag sa Dios, anti-COVID-19 diet. For you and for me. Apa nangyawa, nangitag yung paagi. Ang kaaway sa Dios, nangitag yun og paagi mga kaigsunan. Ingon ang Ginoo, tagaan ta kag presko nga hangin. Ingon po ang kaaway, tuo mo niya na, ato nang butangan og kemikal ang hangin. Niya, ang pagpanigarilyo. Kung atong tanawon ang pagpanigarilyo, isa kini nga dako nga problema dili lamang sa atong nasod,
Pasalamat ta kay naatay presidente nga naghimo og balaod nga wa nay manigarilyo sa mga public places. Ug pasalamat ta nga ang atong mga television nawala na ang mga advertisement sa mga sigarilyo kay kini makadaot. Tanawa ra gud ninyo ni. Smoking kills nearly 6 million people each year. Wow! Pagkadaghan ang namatay tungod lang sa pagpanigarilyo. More than 5 million are users nga namatay and ex-users. And more than 600,000 are non-smokers. Wow! Tarawon ninyo mga kaigsunan, mga kapaglaom. Bisan pa ang wala ga panigarilyo, pwede nga mamatay tungod sa sigarilyo, bisan wala sila ga panigarilyo. Mo ni gitawag na to nga second-hand smoke. Mao na nga diha sa public places, mga kapaglaom nga nagapanigarilyo, palihog intahon. Ayaw ninyo gi-apil-apil anang mga dili manigarilyo. Kung gusto mo magpakamatay, kamura. Ayaw gi-apil anang wala manigarilyo. Tanawa ra gud ninyo ni. Ingon pa niya, approximately 1 person die every 6 seconds as a result of tobacco-related causes. Hamak mo na. Isa ka tao matag 6 ka segundo ang mamatay. Related na siya sa pagpanigarilyo. Pila na ta ka segundo ga istorya din mga kapaglaom. Daghanag mga tao na ngamatay. And ingon pa niya din smoking affects not only your health but the health of your loved ones. Kapaglaom kung higihigugman nimo ang imong pamilya, ayaw intawon og panigarilyo. Kay dili lamang ikaw apektado, apil ang imong pamilya. Tanawa ra gud ng inahan. Ang inahan nga nanigarilyo nga nagkarga og bata mga kaigsunan, ang bata apektado na sa gitawag nato nga second-hand smokes. Ug ang resulta ani mao ning ginatawag sa mga doktor nga sudden infant death syndrome. Matingala lang ka ngano nga ang bata kalitra na matay ang hinungdan di ay. It's just sa pagpanigarilyo sa iyahang inahan. Tanawa ra gud ninyo ni. Kung atong tanawon ng Department of Health, lahang gisulti nga there are more than 4,000 chemicals in tobacco smoke. At least 250 of these are known to be harmful. Kini makadaot sa tuang lawas og 75 niining 4,000 chemicals makahatag og cancer, mga kaigsuunan. Kung atong tanawon mao ni ang mga balatian nga atong maangkon kung kita manigarilyo. Heart disease, stroke, various forms of cancer, emphysema, premature birth, poor circulation, shortness of breath. Mga kaigsunan, mao ni ang mga pipila ka mga balatian nga pwede nato maangkon. Hinumduman nato ang atong lawas dili ni ato. Iyan ni sa Ginoo. Nga kung naata niini, masamot nga madili ta maapektuhan niining virus nga nagakaylap sa ato ang kalibutan karon kining COVID-19. Kung naa kay problema sa kasing-kasing, na mas dali ka mabiktima kapag laom. Ang yawa, nagyo siya paagi. Nga ang tanan nga gibuhat sa Dios nangita siya paagi nga dauton niya. Ang Dios naghatag kanato og hinlo nga tubig nga atong imnon. Ingon pod ang yawa, mo ana mas lami ni siya ato ning butangan og sagol, Satan's counterfeit beverages. What does the Bible teach about alcohol? Dili man unta ni angay imnon. Apan ang Biblia, ang manual nga gihatag sa Dios, naagyon nagibutang diha. Tarawan ninyo, ang Proverbs chapter 20 verse 1. Wine is a mocker, strong drink is brawler, and whoever is led astray by it is not wise. Tinuod ba yan ni? Bisan gani na professional, once mahubog, mawala gid ang pagka-professional. Mawala iyahang pagka-disente. Tungod kay, ang alcohol, mo inain mudaot sa iyahang frontal lobe, mawala ang iyahang nga judgment. Niya pa, alcohol is deceptive, mga kapaglaom. It is addictive. Number 2, it destroys brain cells. Number 3, it dramatically affects our ability to reason. Mawala ang ato ang abilidad nga murason. Niya pa, 2 out of 5 people who begin drinking
have serious problem mahimong alcoholic. Mao pa ni akong gipaabot nga unta diha sa atong mga television, mawala ang mga advertisement may tungod sa alcohol. Kaya kung tanawon ninyo, kasagara nga advertisement sa alcohol, it involves mga babae. Kaya nagunahuna manggod karon, muinom og alcohol macho, muinom og alcohol guwapo. Ug sa mga babae muinom og alcohol guwapa. I would like to tell you, you are being deceived by the enemy. So ang tambag nato is stop. Let us be temperate. Gikinahanglan nga magpugong kita. Kung dunay mo offer, moingon tag dili. Moderation, makita nato diha sa ato ang television, drink moderately. Pero kung tanawon nato ang moderation according to Webster's dictionary, moderation in action, in thought or feeling, or moderation or abstinence from the use of alcoholic beverages. Kung atong tanawon, ingon pa sa usa ka writer, Patriarch and Prophet, page 562, true temperance teaches us to dispense entirely with everything harmful and to use judiciously that which is healthful. Niya ang simple nga pagkasulti niya na. First, just stay completely away from what is bad for you. Palayo lang ka sa tanan nga makadaot si muhang lawas. Apil ng sigarilyo, apil na ang kaning alcohol. Labaw ng droga. Second, ang ikaduha. Second, don't overindulge in what is good for you. Kanang maayo para nato, ayaw pong palabi. Remember, anything that is over, even it is good, it is bad for our life. Kung atong tanawon mga kapaglaom, makita nato dinhi. Let your moderation, ingon pa ni San Pablo sa Philippians chapter 4 verse 5. Let your moderation be known unto all men, the Lord is at hand. Gikinahanglan nga may paymebawlo nato sa kadaghanan ng mga katawhan ang atong pagkamapugnanon. Sa kaon, temperance in food, temperance in drink, temperance in everything. Hinumduman nato ingon ni Apostol Pablo, 1 Corinthians chapter 10 verse 31, whatever you do, do all to the glory of God. So gikinahanglan, stop. Muhunong ta, mamalandong. Ug atong hunahunaon unsa pagkabililhon kining lawas nga gihatag sa Dios kanimo ug kanako igsoon. Bantayan nato ang atong lifestyle. Tanawon nato ang atong pagkinabuhi. Ingon pa sa global report or status report sa World Health Organization on alcohol, approximately, ingon pa niya, 2.5 million people die from alcohol-related causes each year. 55% of adult have consumed it. So ang mga tao grabe gyud nila 55%. Ang mga adult niya pa 4% of all deaths are related to alcohol through injuries. Number 2, cancer, cardiovascular disease. Mingon ganit ang cardiovascular disease, it involve our heart, mga kaigsunan. And liver cirrhosis, mauning cancer sa ato ang atay. Globally, kinatibukan sa tibuok kalibutan, 6.2% of male death are related to alcohol. Mga kapaglaom ng mga lalaki. 6.2% nga kamatayon sa mga lalaki na lambigit sa alcohol and 1.1% alang sa mga kamatayon sa mga babae. 1 in 5 men in Russian Federation and neighboring countries die from alcohol-related causes from the World Health Organization. Niya pa padayon, in the early part of the 21st century, 6.13 liters of pure alcohol were consumed per year per person aged 15 years or older. Pagkadaghan nga alcohol.
6.13 liters. Gikonsume sa matag tao, matag tuig, sa nag-edad og 15 pataas. Kadaghan mga kaigsuunan. Og tungod niya ni, according to the European Union, 2.5 million cancer death per year. 10% of cancer in men, 3% of cancer in women, and 30% of cancer in the European Union could be prevented through more healthful lifestyle choices. Tanawa ra gud ninyo, apil ang bata. Kung ikaw buntis nga inahan, mo inom og alcohol, apil in tawon ang imong anak nga wa pa matao, madamage. Dili lamang pag-inom og alcohol. And the same way, ingong pa niya pagpugong sa atoang nga pagpanarabaho. Ang atong nga pagtulog. Ang atong nga stress. Ingong pa niya din, there are many areas in which we lack balance, such as sleeping too little. Ang mga tao karon kamay nalay tulog, working too hard, not exercising enough, eating too much, and the list goes on. Daghan pa na mga wa nato na nabalanse sa atong kinabuhi. Pananglit. Kini nga atong gitawag nato nga social media. Daghan mga tao karon nga sa social media mura na sila og binihag. Labi na kining atong mga millennials. Na dinha ang ML, na dinha unsa pa nang uban nga mga dula na ako usa ka bata nga nailhan, nagreklamo na, nagpatabang na ang nanay kay ang bata tulo na kaadlaw way uli-uli tuwa na lang sa kompyuteran, wa na eskwela, wa na kaon, wa na ligo. Mga kaigsunan, ingon pa sa usa ka lyric sa usa ka kanta. Sa usa ka chorus from the rock poet ni T.S. Eliot. Nagingon siya, "The world turns and the world changes, but one thing does not change. In all my years, one thing does not change, the perpetual struggle of good and evil." Hinumduman nato mga kaigsunan, samtang naata ni ini ngayuta. Naay kontrobersiya between good and evil. Ug mao kini ang gitawag nga the greatest controversy. Og kasagara kini nga controversy naa dinhi sa atoang frontal lobe, sa precortical cortex sa atoang mga utok. Naa sa atoang frontal lobe, naa dinha ang atong judgment, naa dinha ang atong choices, naa dinhi mga kapaglaom ang atong mga pagpili, right or wrong, naa diri sa atoa nga utok. Ingon pa niya dinhi, be sober. Pagbantay, be vigilant, because your adversary, ang inyong kaaway nga mao ang yawa, walks about like a roaring lion seeking whom he may devour. Mo na'y hinungdan mga kaigsuunan nga ang Dios nagingon, whether you eat or you drink, or whatever you do it all to the glory of God. Dinhinahulog ang atong ginikanan si Adan ug si Eva sa pagkaon. Dinhinahulog ang atong kadaghanan nga mga nailhan. Ingon pa sa uban, tulura gyud nga instance. Ingon pa nila, kusina, mahulog ang tao pagkaon. Sahay, kwarta, mahulog ang tao. Sahay, kwarto, matintal ang tao. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, let us do all things for the glory of God. Kung mingon ka nga di man ako kaya, gusto na ko mubiya og alcohol, gusto na ko mubiya og tobacco, pagpanigarilyo, magbalik-balik ramang ko. Igsuon na kay paglaom. Ningon pa niya dinhi, Philippians chapter 4, verse 13, nagingon, I can do all things through Him, that is Jesus Christ, who gives me strength. Sultihan ta kahigala karong gabi. Sa dili pa kita magatapos, gusto na ko ipahibaliw kanimo that God, through Jesus Christ, can help you change your lifestyle. Can help you change your taste bud. Aron mo balik ta og kaon kanang orihinal nga gihatag nga pagkaon sa Ginoo. Pagkaon nga makausab sa ato ang kinabuhi. Pagkaon nga maka-protection kanato sa tanan nga mga balatian. Hinumduman nato, God loves you.
Mo hinungdan nga siya namatay didto sa cross sa Kalbaryo. Tuwa siya nagbitay tungod lamang kanimo. Gihalad ang iyahang dugo, gihalad ang iyahang kinabuhi because He loves you so much. Higala kapag laom ni ining takna. Asa man kang dapita. Nakita nato ang pagkaon, espesyal nga pagkaon nga giandam sa Dios, gikan pa sa sinugdan ug hangtod karon. Gusto sa Dios nga magkinabuhi ka nga himsog. Gusto sa Dios nga maangkon nimo ang maayong panlawas. Gusto sa Dios nga malikay kita sa COVID-19. Mo ning hinungdan nga gihatag niya ning tanan nga mga prescription sa atong pagkaon, prescription sa atong ilimnon, prescription sa atong pagginhawa, prescription sa tanan natong buhaton. Whatever you do, do all to the glory of God. Kung ikaw higala kapag laom, ahaman ka nimutang karon. Handom nimo nga ihatag ang himaya sa Dios sa imuhang pagkinabuhi. Hangyoon nako ikaw. Itugyan ang tanan. Nga nagaingon si Apostol Pablo, I can do all things through Christ that gives me strength and power. Hangyoon ta ka karon sa pagduko sa imuhang ulo. And I will be praying for you a very special prayer. Magaampo kita. Gamhanan namo nga Dios. Niini nga taknaa Ginoo. Salamat. Nga imong gipakita kanamo ang pagkabililhon sa among kinabuhi. Nga ikaw nagpakamatay sa cross sa Kalbaryo alang kanamo. Salamat Ginoo nga imong gipahinumdum kanamo. Ang mga dapat o angay namong pagakaunon aron malikay kami sa mga balatian labaw na sa kamatayon. Salamat Ginoo sa pagpakita kanamo kung unsay angay namong iginhawa. Salamat sa pagpahinumdum kanamo kung unsay angay namong imnon. Ug unsay angay namong pagabuhaton nga ngimong handom nga ang tanan namong pagabuhaton makahatag og himaya diha kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw nagsaad nga kung dili namo kaya mahimo kini nga posible nga makaya namo tungod kay ikaw nagahatag kanamo kusog, nagahatag kanamo og kadaugan. Panalangin niya ang tanan namong mga kapaglaom, mga kaigsuunan, mga higala nga nagapaminaw sa tibuok kalibutan, ahaman sila na imutang Ginoo, panalangin sila og duawi sila. Ihatag kanilang mayong panlawas, ilikay sila sa balatian, labi na ang COVID-19. Salamat sa pagtubag sa mong pagampo. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Salamat o Jesus sa pagkikugma mo sa matagi ngayon. Matinod-anon ka ang kinabuhi
Hello everyone! Welcome to Hope for COVID 2019. Og niini nga series, COVID means Christ our victory in distress. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kapaglaom, amo kamo hangyon nga sa gihapon i-share kini nga video sa tanan nga mga streams available nga naa dinha sa inyong mga social media gadgets. Live kita karon sa Facebook og maingon man usab sa YouTube. And we are very much happy nga bisan tuod wala tay access nga muduaw sa ato mga churches, mga kaigsunan, makighinabi kanila personal, but we have the wonder of the social media. Og tungod niini mga kaigsunan ug mga kapaglaom, pagbulutan gihapon sa Dios nga kita makapadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong. Our topic tonight is one that is very special. Niining kalibutan nga nagmasakiton sa tanan nga mga katawhan nga nagbalatian dili lang diha sa lawas kundili maingon man usab sa espiritu. We have our hope in Christ who is our healer. Si Kristo ang atong mananambal. I am inviting you tonight for this special study by taking a look at the book of John, chapter 5. John, chapter 5, mga kaigsunan, sa inyong mga Biblia. Kung nagsunod ka mo din ha, palihog ablihan ninyo kini, og magtuon ta pagdungan ni ining maong suhito. Atong basahon, diretso sa verse 14. Og nagkanayon diha sa New International Version, later, Jesus found him at the temple and said to him, "You are well again. Stop sinning or something worse may happen to you." By the way, the background of this story is about the invalid person who had been in this condition for almost 40 years, and yet he was healed by an encounter with Jesus. Later that day, human nga siya gitambalan ni Ginoong Hesus, nagkita sila pag-usab, and that was the first time that he met Jesus again on his well-being state. Unya, gipahinumduman siya ni Kristo, ayaw na pagbalik pagpakasala, otherwise, worse or even much worse than what you experienced will happen to you again. Kung natuning tanawon mga kaigsunan, mura ni siya og picture og unsay kinabuhi og unsay tinuod nga kahimtang niining pulo nga gitawag nato sa in English og relapse. Kung natong binisayon, bughat. Daghan kayo mga kaigsunan ang nangaulian for the first time, and yet as they went back to their old lifestyle, nibalik ang sakit mga kaigsunan, and most often, very usual nga mahitabo mga kaigsunan, is inigbalik sa sakit, mas grabe pahinuon ang mahitabo. Now take a look at the first few verses. Atong basahon din mga kaigsunan, beginning in verse 1, John chapter 5, to verses 2, 3, and onwards. Nagingon din sometime later, Jesus went up to Jerusalem for a feast of the Jews. Now, there is in Jerusalem, near the sheep gate, a pool. Adunay usa ka gamay nga pool mga kaigsunan in one particular place in Jerusalem, didto gyud duol sa ilang ganghaan nga agianan sa mga karniro, which in Aramaic is called Bethesda. Ang ngalan sa lugar mga kaigsunan, Bethesda. Balikan na to nga punto niya because names in the Bible are very significant. Gani, aduna kini mga kahulugan mga kaigsunan, o aduna ni siya'y application sa atong kinabuhi bisan sa kasamtangan nga kahimtang karon, which is surrounded by 5 covered colonnades. So sa ato pa didto sa isa ka pool mga kaigsunan nga ginganlag Bethesda,
adunay 5 ka mga covered colonnades. Og here is a great number of disabled people used to lie. The blind, the lame, the paralyzed. Ang tanan nga dunay nagkalain-lain nga matang sa sakit mga kaigsunan, hurot na ang ilang kwarta, hurot na ang mga opinyon sa doktor, they resorted to this last solution mga kaigsunan aron maulian ang ilang sakit. Gani, by tradition, this pool is once in a while being visited by an angel from heaven. Mao ning ilang tradisyon nga gituuhan mga kaigsunan. Nga sa matag karon ug unya, ang manulunda nga gikan sa langit mo kanaog on the very same spot og iyang kutawon ang tubig mga kaigsunan. Og ang bisan kinsa nga makauna og tuslob sa pool maulian sa iyang sakit. Bisag unsa pa iyang sakit. Now, verse 5, one who was there had been an invalid for 38 years. Atong introduce mga kaigsunan ng usa sa mga key players niining sugilanon, there was a paralyzed person who had been paralyzed for 38 years. Imagino ni mo na, sa ato pa, naanagyod siya sa iya mga senior years, mga kaigsunan. Lisod pod kayo, umingong kag mga 30 years old, maparalyze na. So, butang na to, na-paralyze siya at age 40 or 45 or 40. So, na siya sa mga 70 plus something ang iyang pangidaron, mga kaigsunan. Unya, niadtong tungura, wa na mag-isay laing mahimo, hinay-hinay siya kamang paingon sa Bethesda, aron manimpalad nga kung adunay manulunda nga mukutaw sa tubig mga kaigsunan. Hopefully, he gets there ahead and be cured from his problem. So, that's the pool of Bethesda. I was trying to read a parallel story mga kaigsunan in the book Desire of Ages, which is written by Ellen G. White. Mas gipatinaw niya ang description kung unsa ang gakahitabo didtong dapita mga kaigsunan. According to her statement, invalids were there sitting or congregating just by the side of the pool mga kaigsunan. Nagakamang at the edge of the pool day after day in the vain hope of relief. Take note of this statement, mga kaigsunan. They are creeping at the edge of the pool day by day at the vain hope of relief. Akong ma-imagine, mga kaigsunan, ang nasod sa Pilipinas. Ato na lang gining i-particular kung unsay nahitabo diri sa atong nasod. Pero kung mugawas pa ta sa atong nasod sa Pilipinas, mga kaigsunan, muabot ta sa United States of America, kamo nga naa din na extra careful mga pinalangga nga mga kaigsunan tungod kay ang US mao na karon ang number 1 sa number of casualties and cases mga igsoon. So, ingunani ang atong nakita sa atong kahimtang sa kalibutan. Most particularly here in the Philippines, as a nation, we are desperately hoping for relief mga igsoon. I don't know og kanus apa ni matapos ang ato ang community quarantine. Akong gitanaw, as of today, gani na-announce na ni Doc Dela Cruz kaganina, sa atong official nga information from the Department of Health website, mga kaigsunan. Nagsaka sa gihapon ang atong mga cases from 1546 yesterday, nadungagan og sobra 500 cases today. Nanata sa 2084. Og ang nangamatay, nadungaganta og napulo karong adlaw. Akong gikuha ang yang fatality rate, mga kaigsunan, out of 88 deaths sa 2084 cases, natay mortality rate
of 4.22%, which explains that it is still unsafe to just go out without any emergency. Kana bitaw magtabok-tabok ta sa mga venue mo atong merkado, kung dili gyud necessary, kung pwede lang kang makapanghuwam og asin or pwede imong tipid-tipiro ng asin mga kapaglaom aron di na dali mahurot, mas maayo ng tabang ang imong sudan ug ang imong sabaw kaysa mataptan kag COVID. This is real. And our country is becoming more and more frantic and hopelessly waiting for solutions nga makontain nato mga kaigsunan. Now, this is what's happening in this story. People are creeping at the edge of the pool every day in the vain hope of relief. Atong balikan ang ngalan sa place mga kaigsunan. It's called Bethesda. And if you take a look at names, naani siya mga kahulugan, ug sa Hebrew mga igsoon, ang Beth is normally house, and Esda has the equivalent of grace, which means Bethesda is a house of grace. And guess what? Kining balay sa grasya mga kaigsunan, sa diha nga miabot si Kristo didto, adunay tulo ka mga dagko nga mga panghitabo ang nidangat because the presence of Christ was there. Let's go to verse 6. Kining pangutana ni Kristo mga kaigsunan niadtong tao was something that should appall each of us. Ang uban tingali sa ato mga kaigsunan, matingala ta og naalay mo kalit og duol sa imuha, mo offer og solusyon, unsa man okay pa ka dinha, kailangan pa ka og tabang, makaingon ka nga wow, at this very time of distress somebody is offering me relief or something. Verse 6 mga kaigsunan, si Ginoong Hesus sa diha nga nakita niya ang kahimtang niining tawhana, miduko siya ngadto sa tao ug nangutana, do you want to get well? Pagkanindot sa pangutana mga kaigsunan. And here's the reply. Matod pa niya in verse 7, Sir, the invalid replied, matod pa sa maong tao, I have no one to help me into the pool when the water is being stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me. One niya makita mga kaigsunan ng offer ni Jesus. He was thinking of him as somebody who would like to be handy at the time nga mukutaw ang manulunda sa tubig. Insya, sir, if you're willing to help me, could you please just stay there for a while? Something this week has never happened. Or probably 2 weeks from now, ay pamukutaw og balik ni, sir, kung mahimo, pundo lang sa kakadali. Matud pa niya, wala ko'y tao nga mutuklod kanako sa tubig. You can see, I could hardly move my body. Unta na ay muagak sa ako, kay kung mulusad nako sa tubig, someone else always gets ahead of me. Dito sa Bethesda, mga kaigsunan, the first thing that took place is actually contest. Paunhanay. Karong panahon na mga kaigsunan during the crisis that we are experiencing. Ang uban sa mga tao, nagsigig paniid sa mga advisory, kanus agyod ang particular nga adlaw nga mo total lockdown, nga wala nay access, sirad-an na ang mga tindahan, or sigig paniid, kanus aba available kani nga mga stocks na kahibalo na ta sa hoarding sa mga tao, nagpanic buying sila, gipanghurot nila ang kaya nilang hutdon. There is competition everywhere mga kaigsunan. Pero ang nakanindot po dani karong panahon na, naapoy mga positive nga mga NGO na nagpaunhanay sad sila og kinsay makahatag og supply sa mga frontliners, kinsay makapadala una og mga maskara, kinsay makapadalag pagkaon, and this is the spirit that should take place, a positive competition mga kaigsunan.
Pero for the sake of everybody to survive, makalimot ka nga naa di ay tay contest because we just want to be part of the big help that we can contribute to our community. Let's continue reading verse 8. Nagingon din mga kaigsunan, then Jesus said to him, get up, pick up your mat, and walk. Tulo ka mga butang ang gisulti ni Jesus sa maong tao. Primero, ingon siya, Lord, wa man ko'y katabang. Gingnan siya sa Ginoo, I don't care. All you need to do is just get up, pick up your mat, and walk. Pagkanindot, mga kaigsunan. And without any further ado, verse 9:9, nagkanayon din at once the man was cured, he picked up his mat and walked. Diha sa iyang pagtuman sa gisulti ni Kristo, mga kaigsunan, nawala ang iyang pagduha-duha, napulihan og pagtuo, and this is where your faith actually saves you. Gani, ang akong ganahan din nga bersikulo, mga kaigsunan, is the word at once. In the King James Version, ang gigamit dito nga word, mga kaigsunan, is immediately. Kung atong binisayo ng immediately, diha, walay langan, sa tinagalog pa, agad-agad, kung sa Chabacano, ora mismo, pagka naay sense of urgency, mga kaigsunan, in the presence of Jesus. Mao na nga ang tanang tao karon sa tibuok kalibutan would just call the name of Christ because we are hopeless and we want instant relief. And it is only when we truly come to Him that things will begin to take place immediately. Pagkanindot, mga kaigsunan, kung ang presensya ni Kristo kuyog kanato karong panahon na. So there were three things that happened. He was healed, he stood up, he picked up his mat, or in other words, he rolled up his mat, and he began walking. Pero that was verse 9, first part. Ang second part of verse 9, mga kaigsunan, nagkanayon, the day on which kadtong adlawa diin kining milagro na hitabo mao ang adlawng igpapahulay. By the way, partly tonight we will begin talking about the subject of the Sabbath, which will be our main subject tomorrow. Tonight is just a preparation for such a good subject, mga kaigsunan. Pero ato sang tanaw ni nga makita nato og unsay role sa adlong ipapahulay, mga kaigsunan, and the issue about the story niining sugilanon sa pagkamananambal ni Kristo sa mga sakit sa kalibutan. Now take a look at the Sabbath. The day which this took place was the Sabbath. And verse 10, mga kaigsunan, nagkanayon, and so the Jews said to the man who had been healed, it is the Sabbath, and the law forbids you to carry your mat. Abi ninyo, mga kaigsunan, gipadako nga isyu sa mga Hudiyo, niadtong tungura ang iyang pag-arsa, iyang katri, mga kaigsunan. Actually, dili ni na matawag ni mong katri, banig ni, gilukot, pero iyang gibit-bit, mga kaigsunan. And by the way, carrying anything on the Sabbath, regardless of the weight, is a violation to their Sabbath law. And that's according to the Jews, mga kaigsunan. Pagkapinikito ang nahitabo sa ilang panahon, mga igsoon. Now, I'd like to share with you how the Jews really kept the Sabbath, mga kaigsunan. They are trying to build a hedge around their Sabbath. Ilag yung gitamdan pag-ayo, mga kaigsunan, ang adlawng igpapahulay tungod kay kung mangita kag pundok sa mga tao karon nga hilabihan ka pinikito ang ilang pagtamod sa Sabbath day, it's the Jews. Gani, moingon sa nanguban dinis Pilipinas, ang mga Adventista, grabe kay strikto.
But you just do not get, mga kaigsunan, kung atong gibantayan ang adlaw ipapahulay, it is simply because God has ordained that, He kept it as holy as it is, and obviously, that's part of the 10 Commandments nga gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan. Dili aron kita maluwas, kundili tungod kay kita iyang gihatagan sa iyang grasya, mga kaigsunan. Pero tanaw na to ning grupo sa mga Hudiyo. They believe nga sa ilang pagpaabot sa Mesiyas, mga kaigsunan, dugay na gyud kay silang hulat-hulat sa ilang Misaya for several centuries. Imagino nimo sa pagkaulipon pa lang nila sa Babylon, mga kaigsunan, nisunod ang Medo-Persia, and then the Grecian Empire, and then the Roman Empire, niining tungura, mga kaigsunan, the fourth kingdom, the fourth empire is still making them captive as a nation. O gusto na gid sila nga makalingkawas, mga igsoon. And they are desperate for the Messiah. And the Jews believed that if they had kept the Sabbath day holy and perfectly for just one day, mga kaigsunan, buabot ang ilang Misaya. Imagino ni mo na ang ilang pagtuo, basta kay ma-perfect lang nila pagbantay ang ilang adlaw ipapahulay, mga kaigsunan, mauni ang kondisyon nga muabot na ang ilang Misaya. Hangtod karon, mga kaigsunan, their Messiah has not yet arrived. Ug hangtod karon, mga igsuon, nagpabdayon sila sa ilang pagkapinikito sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. In case you'd like to know, sa ilang Talmud, mga kaigsunan, makita nimo dinha ang ilang gi-identify as 39 categories of Sabbath work. Number 1 in the list, kindling fire. Di ka pwede magdagkot og kalayo sa adlaw ng ipapahulay. Kanus ang ilahang pagbantay sa adlaw ipapahulay? From sunset Friday until sunset or sundown Saturday. Gani, siguruhon nila, mga kaigsunan, nga dili sila makapangawat og oras sa Biyernes sa gabi. Di na nila hulaton nga musalo pangadlaw, first nga makakita sila bituon sa langit, bisag naa pa ang adlaw, mga kaigsunan, above the horizon, that is already Sabbath for them. Di na sila pwede mudagkot og kalayo. They make sure that before sundown, ilan nang gipangdagkutan ang ilang mga kandila, ang ilang kuryente sa moderno nga Israel karon, ilan nang i-switch on daan, otherwise the whole day, kung di na nimo ma-on daan, apil na ang ilang mga sound system o bisan unsa nga mga gadgets at home, in the office, or in church. Di na gina pwede nimo nga ipasiga on the Sabbath, mga kaigsunan. And that's how Sabbath is very special for them. Apil na din mga kaigsunan ang pag-alsa, ang pagdaro, ang paggansilyo, bawal na tanan, and the list goes on, and at least there are 39 types. So kung imong tanawon, mga kaigsunan, imbis kay naulian ang sakit sa maong invalid who had been suffering for 38 years, he was being met with event number 2, and that is conflict. Sa mga panahon sa crisis, mga kaigsunan, dili nimo malikayan nga daghan kayo mga prinsipyo sa mga tao ang magpuli-puli og saka. Naiubang prinsipyo nga dili mabali, and even in the time of crisis, mga kaigsunan, sige og inawayay. Even our leaders in the government, even in wherever we are, ang mga tao mo reklamo, moingon sila, we do not need military people. Okay, this is a health problem. Ang uban po moingon, we need military people to control this. Look at other countries, mga kaigsunan. So, conflict between and issues between personalities, mga kaigsunan, would normally arise. At least, at this time, we could understand that part
of the healing nga gitambal ni Ginoong Hesus mga kaigsunan niadtong tawhana was also a violation of the Sabbath. By the way, speaking of the Sabbath violation mga kaigsunan, makita nato din nga para sa mga Hudiyo mga igsuon ang pagpanambal og sakit sa adlaw ng ipapahulay should be at least under two categories. Category number 1, kadtong acute, pwede siya tambalan sa adlaw ng ipapahulay. Ang kaso nga chronic mga kaigsunan, which means pwede pagpalabyon pagkaugma, bawal na siyang tambalan sa adlaw ng ipapahulay. Kung igkalamatay, pwede. Pero kung nakaagwanta magani siya og 38 years, mao ni hunahuna sa mga Hudiyo, syaro na lang yun, di na lang yun na pwede paugmaan. But for Jesus, sa ato nang gingon mga kaigsunan, if you call His name, wala na'y pag-antos nga imong maangkon mga kapaglaom. Now, padayon ta sa unahan. Balikan nato kining conversation between Jesus, which will become our last point karon nga gabi mga kaigsunan. When Jesus saw him lying there, go back to verse 6. Nagingon dinhi sa bersikulo mga kaigsunan, sa diha nga nakita siya ni Ginoong Hesus didto nga naghigda og nahibal-an ang iyang kahimtang nga taod-taod na gipangutana niya kini. Gusto ba kang maulian? Og sa ato nang nabasa kaganina mga kaigsunan, ang tubag sa maong tao, Sir, I have no man. Kung ato ning i-appeal sa final exam, kini nga question mga kaigsunan, sigurado gyud ta nga marungan gyud siya sa iyang answer mga kaigsunan. The question was simply answerable by yes or no. Pag-ingon ni Jesus, do you want to get well? Binisayo na to, gusto ba kang maulian? Obviously, mga igsoon, duha ra gyud ang pwede nga tubag. Oo ra gyud og dili. Pero usahay, kung kita mo analyze sa question mga kaigsunan, layo na kayo ang atong gidaganan sa unahuna, and when we address the question by giving an answer, we most likely will fail mga kaigsunan. Gani, the sad fact here is that sa diha nga miduol si Ginoong Hesus niadtong tawhana og nag-offer og kaayuhan mga kaigsunan, kadtong tao nga nagmasakiton, wala makaila nga si Ginoong Hesus mao ang iyang paglaom ug ang iyang mananambal mga kaigsunan. He looked beyond. Samtang nga naghangad siya niadtong iyang mananambal mga kaigsunan, he was not a prospect of a healer. He was just somebody who could help him and push him into the water mga kaigsunan. Pero abi ninyo, may nalanggani nga ang kaluoy ni Ginoong Hesus ug ang iyang grasya ug ang iyang milagro na hitabo niya ng adlaw. Otherwise, he could have been a paralyzed person the rest of his life. May nalanggani mga kaigsunan na hibalag niya ug milihok ang iyang pagtuo ug iyang naila-ila si Kristo ang iyang mananambal niya ng adlaw. Atong tanawon mga kaigsunan, in today's sin-sick world, people are becoming hopeless and people begin to say, God is nowhere. Look at the mortality count. Look at the number of cases nga nahitabo sa ato karon. Nganong niabot nagpila ka bulan mga kaigsunan ang paglala sa COVID. Ang uban na balaka na, lockdown na ta for 2 or 3 weeks, basig moabot pa ni og 1 month or even 6 weeks or even 2 months mga kaigsunan. People are hopeless and they are calling out to God, pero ilang paminaw mga kaigsunan, God is nowhere. Pero abi ninyo mga kaigsunan, to the people of hope, ang labing tinuod mga kaigsunan, God is now here.
sa mga katawhan nga dunay paglaom mga kaigsunan, bisan tuod og daw imposible ang mga solusyon nga moabot sa atong kinabuhi, all we can say is that God is now here. And the last crucial point, the last crucial thing that should take place in the house of grace is contact, mga kaigsunan. The first one that took place in the house of grace was contest. The second is conflict. And the third one is contact. Kung nasipyat kadtong maong tao, mga kaigsunan, sa iyang pagsinati sa galuwas o gaayo nga presensya ni Kristo, sa ako nagikaingon, he could have been an invalid the rest of his life. Pipila ba sa ato karon ang gabati nga sa kadugay natong sigig paminaw sa Hope Channel, sa kataod-taod na natong sigig tanaw sa series kada gabi, mura ra man gihapon og hawang ang akong gibati, pastor. It might be that while we present Jesus here tonight, every night, every morning, alas 10 sa buntag, alas 3 sa hapon, amping kapaglaom, daghan og mga priorities ang muflas sa atong unahuna, mga kaigsunan, o gimbis ato nang nakita si Kristo diha sa atong pagpamalandong, we tend to look beyond and we would remain the same sinner the rest of our lives. Now is very crucial, mga kaigsunan. There has to be a contact in the house of grace. Karon nga gabi, mga kaigsunan, I'd like to make a call for everyone. God is inviting each of you tonight nga sa atong pagduol kaniya, atong itugyan kaniya ang atong kakulang sa pagtuo, atong itugyan kaniya ang atong pagkawalay paglao, mga kaigsunan, o atong itugyan kaniya kining atong pagtuaw, the distress that we are experiencing right now. Let's give it all to Jesus, the healer and our ultimate victory in distress. Niining gabiuna, mga kaigsunan, gusto nako nga takupon kini pinagi sa pagampo, dala sa pagdidikar sa inyong pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto kang Kristo, mga kaigsunan. This is your chance to get back closer to Jesus every day, every night, aron mas maangkon pa nato ang kasiguruhan, mga kaigsunan, nga kung magkinaunsa ang panghitabo sa kalibutan karon, atong masinati, mga kaigsunan, iyang presensya as our divine healer, mga kaigsunan. Kung buot ninyong itugyan pag-usab ang inyong kaugalingon diha kang Kristo, atong himuon kana karon nga gabi, mga kaigsunan, I am inviting you all with a special prayer. Kuyog niining atong pagampo sa atong mga prayer request. We really appreciate, mga kaigsunan, sa inyong pagpadala sa inyong mga hangyo every day din sa Hope Channel. And it is our pleasure to continually pray for you. Natay mga general prayers, mga kaigsunan, and rest assured that even off-screen, we continue praying for you and the entire community of believers who are watching every night. Ug bisan diin kamo, ug bisan diin sila sa ilang mga Pinoyanan, mga kaigsunan, nagampo sila. Karon ang panahon nga mas musalig ug mas mununot pa kita kang Kristo, magampo kita. Among dalaygon og silimbahon nga Dios sa kitasan sa mga langit, ani ang imong mga katawhan. Ibati namo ang dako nga kahangawan niining panahona. Posible dili lang sa lawasnon nga balatian ang among giangkon. Some of us are actually suffering being distanced from you. And that is much worse than social distancing, Ginoo. Ug ayaw itugot nga kini mas makanunayon nga mahitabo sa among kinabuhi gumikan kay kung mag-persist ang among distancing gikan kanimo, this would mean spiritual death. Nining gabiuna, o Dios, palihog tangtanga ang tanang mga babag tali kanimo ug kanamo. Bisan unsa man kining nga mga butang kalibutanon nga among gisipitan, tuguti kami, o Dios, nga amo kining buhian
ug among kuptan ang imong kusganon nga kamot nga maoy muagak kanamo taliwala niining dakong krisis nga giatubang sa imong katawhan niining panahon. Sa pinasahi nga paagi o Dios, palihog dawata kami. Ang uban kanamo taod-taod na nga wala magpang mga lagad. Dili sulag mao Dios nga nahitabo kining krisis sa COVID. Nga ang imong pinalangga nga anak nakasudong niining maong sibya niining gabiuna. O nibati niya ang gahom si mong balang espiritu ug ang imong pagtawag. Nga kung matapos man kini nga problema nga outbreak sa tibok kalibutan, mabag-o ang among mga panglantaw sa kinabuhi ug malipay kami nga mas nahimo kaming labing suod kanimo andam bisan magkinaonsang kalibutan ug bisan pa matapos kini ug ikaw mobalik na. Giampo namo sa pinasahing paagi o Dios si Sister Judilyn nga nag-antos sa brain hemorrhage tungod sa stroke, palihog gihatag kaniyang full recovery. Amo sab giampo ang mga nurses sa Florida, especially kang Ma'am Catherine Gay o kang RK Verlan Bakatan nga nagtrabaho karon sa hospital ug sa uban pang mga nurses, mga doctors o mga healthcare professionals. Silang tanan o Dios nagkinahanglan sa imong pagtipig niining mga panahona. Amo sab giampo sa pagpadayon si Ma'am Mizra Balatico. Karong adlaw gischedule siya alang sa operation tungod sa iyang aneurysm. Panalipdi siya o Dios og tipigi siya, guniti siya, kuyog siya mga mahal sa kinabuhi niining ordeal nga iyang gibati karon. Among giapil sa pagampo sa Dios si Ariel Galicia og si Tata Filosopo nga nakaangkon og aksidente nga naa sila sa regional hospital. Palihog tabangi sila o Dios. Si Sister ang igsoon ni Mebeb Kagobkob, one of the frontliners in Europe Hospital, ug ang ihang bana nga nagtrabaho ingon nga si Ferrer o Dios panalipdi og tipigi sila kanunay. Si Ma'am Carmelita Manaya, who is also in New York City, uban siya kanunay ingon sa iyahang pagka-frontliner sa pag-address niining COVID-19. Yan po sab namo si Mary Jane Acosta Danong is also a frontliner wherever she is tonight, O Lord. Please keep them. Si Mark o si Claire, mga frontliners, o si Isaiah Sripaso nga nasa Saudi Arabia. Among giampo sab ang bana ni Ma'am Sarah Jane Sindingan, one of the frontliners in Don Victoriano, Misamis Occidental Municipal Police Station, ug ang ilang tulo ka mga anak, si Binsoy ug si Tinay ug ang ilang mga kabataan. Giampo namo si the brother of Desiree Martinez Anggot Ibarrientos for the fast recovery gikan sa iyang kahimtang o Dios. Si Crizia Don Castrudis Artajo for her fast recovery. Si Mary Ann Ingayas nga unta safe ang iyahang paglabor sa iyahang pagpanganak o Dios. Keep your children safe tonight. Namo sab giampo ang tanang mga missionaries, 55th batch sa 1,000 missionary movement nga naa sila sa kasamtangan sa campus na Tanggong tungod niining community quarantine. Kung matapos kini o Dios, your empowerment for them, the power of the Holy Spirit in reserve will be in full action sa diha nga kami magapadayon sa among buluhaton na lang kanimo. Amo sab giampo si Jason nga nasa Sipak og si Myrel nga nasa MVC. Kini nga mga batanon o Dios, kuyog sa uban pang mga kabatanunan sa tibok kalibutan, tipigi silang tanan. Kini nga kalibutan karon is no longer a safe place to live, and please Lord, come as soon as possible. You are our divine healer. Keep us, protect us. Dili lang sa mga balatian sa lawas, but heal us spiritually as well. Thank you, Lord, for addressing all our requests. And thank you for answering yes to all the favors we are asking. For the sake and the name of our loving Savior, Jesus Christ. Amo kining gitugyan ng tanan, uban sa kapasayloan sa mga sala. Amen. Good night mga kapaglaom. Keep safe everyone. Ani ay halad sa musika. Nga mo'y muhumpay kanatong tanan og maandam sa atong pagpamahulay nining gabiuna uban sa pagtipig sa Dios.
ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Reaching out with no one to hold. You've been abandoned with no place to go. Wanted and wanting, such desperate times. Cold, bitter tears are filling your eyes. Get a glimpse of Jesus, for He's right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. 'Cause there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again. 'Cause when life gets broken, you hope God would heal it, but a storm rage and rage. Now it's hard to imagine how you'll make it through the day. Weeks turns to years, time's passing you by, but you're still holding on to the hows and whys. So get a glimpse of Jesus, for He's right there with you. He knows just what you need. 'Cause when life gets broken, when you're in despair, He'll carry your burden when it's too much to bear. It's down in the valley where He'll give you strength. 'Cause there is nothing you have lost that He can't replace. He'll help you start all over again. 'Cause when life gets broken,